Nindot kaayo ang atong kasaulugan karon. Gidapit kita sa atong ikalima nga adlaw sa novena. Pagpamalandong ni maong tema. Paglao si Maria, paglaom sa mga biktima sa inhustisya. Atol ni ining atong kasaulugan sa adlaw alang sa mga kabus. Ang atong mahal nga inahan sa regla, rule, guideline, balaod, naghatag ka nato og mga pamaagi o mga sumbanan aron masinati nato ang hustisya, ilabi na sa mga kabus nato nga mga igsuon. Sa atong unang pagbasa, gikan sa basahon ni Malakias, naghisgot kini bahin sa adlaw sa kaangayan, the Son of Justice. Kinsa man kini ang gitumbok niini. The Son of Justice refers to Jesus, the Son of God. Siya ang adlaw sa hustisya nga gitagna sa mga propeta. Ang atong mga church fathers nagsulti that Jesus is the sun that never sets. Si Jesus kuno mao ang adlaw nga dili mosalo. Sa ato pa, kung siya ang adlaw nga dili mosalo, isip usa ka Son of Justice. Sa ato pa, ang iyang hustisya kanunay magsiga para sa tanan ug wala siya gipili nga panahon ug mga tao. Because He is the Son of Justice that never sets. Dili siya nga hayag lang siya kung ang anaa sa korte nga nangayo og hustisya dato og makabayad. Ug unya kung kabus na mangita og hustisya, mosalop kini nga adlaw. Dili magpabilin siya nga musubang. Dili siya mamili sa hustisya nga iyang ipakanaog. Sa ato sa kalibutan, kung dato ka, justice. Kung kabus ka, justice. Mag-antos ka. Kay wala kay kapasidad nga ibayad sa maayo nga abogado. Ang makapalipay ka nato mga igsuon, ilabi na sa mga kabos nga nangita og paglaom tungod kay they have been victims of injustices for so long a time. Karon ang atong mga pagbasa nagsulti ka nato, our God is a God of justice. Ug ang iyang kahayag sa iyang hustisya dili moaw kung mangayo ang mga kabos. Karon dinhi sa Cebu, sa mga disasters nga nahitabo sa linog o sa baha, kinsa ang mga biktima niini? Mga kabos. Mga kabos. Ug nganong biktima sila niining mga kalamitis nga nahitabo? Duha ang migawas
sa tanan nga mga interviews. Una, tungod sa atong pagpasipala o pag-abuso sa atong kinaiyahan. Ikaduha, tungod kay wala idapat sa insakto nga paagi ang mga pundo aron mapugnan ang disaster impact. Kinsay naghimo niini? Dili ang mga kabus, kundili ang mga tao nga adunahan ng daan, nga dili matagbaw sa ilang gahom o sa kabuhong sa ilang kinabuhi. That is greed. Kahakog. Naguba na ang kasing-kasing. Mga igsoon, that is the meaning of corruption. Corruption comes from the Latin word cor rumpere. Cor means heart. Rumpere means destroyed. So a corrupt heart is a heart that is destroyed. Destroyed tungod kay dili na ang Ginoo ang iyang gisimba, kundili ang mga butang sa kalibutan. And when the heart is destroyed, the heart cannot love anymore the poor, the needy. Mahimo na siyang buta. But if you listen, to the videos, if you watch the videos, ang paghilak sa mga pamilya nga nawad-an, nag-atubang sa upat kalungon sa usa ka balay ug usa ka dapit. I hope those people who victimize the poor can listen to the cries of the poor and to the cries of the environment. Maunga sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo nag-ingon, ang dili magtrabaho, dili mukaon. Buti pasabot kinahanglang mabuhi kita sa bunga sa atong pagpaningkamot. Corruption is becoming rich without hard work. Kanang mga ghost projects, walay singot. And Saint Paul is asking us, the Christians, to work. Because to work is not just a physical engagement. To work is something spiritual. Tungod kay ang Ginoo sa mga Kristiyanos, usa ka Ginoo nga nagtrabaho. He created the world. And now He continues to create the world. Nagtrabaho siya, naghago siya. Ang iyang pagluwas kanato, iyang gihaguan. Gipadala niya ang iyang bugtong anak. Nagpasakit, gihaguan ang pagluwas kanato. Mahimo ra nga sa usa ka klik, usa ka pagpamilok, pinaagi sa gahom sa Ginoo, maluwas kita. Apan gihaguan kita sa Ginoo. Tungod kay ang pagtrabaho, makapabalaan kanato. When we work, we participate the creative power of God. And so, when we work, we become like God. Mao nga makadaig ako sa mga tao nga magtrabaho. Magtrabaho nga dili manikas. Magtrabaho nga dili manlimbong sa uban. Mao nga bisan og mga kabos sila, duna sila'y garbo kung ang ilang mga anak musaka sa stage ug mo graduate. Pero daghan mga anak sa mga dato karon
dili na mo gawas sa ilang panimalay. Kay ikaulaw nila ang ilang kaadunahan. In a way, they are also poor. Even in abundance, they are also poor. Ngano? Tungod sa ilang kadato, mahimo nila punon ang ilang talad kananan sa lain-lain nga mga menu, lain-lain nga matang sa pagkaon nga makapabusog kanila. Pero karong panahona, bisan unsa kadaghan sa pagkaon, dili nila makaon because they do not have the appetite to eat because they are being talked in social media ug sa katilingban. Na sila'y maayo nga higdaanan. Humo kaayo ang unlan, but they cannot sleep because their conscience is disturbing them. Mga igsuon, a good conscience is the best pillow. Ang maayo nga konsensya, mao ang maayo nga unlanan, alang sa maayo ug malinawon nga pagkatulog. Magtrabaho nga matinud-anon. Corruption is gaining weight, gaining riches without hard work. Mao nga maningkamot kita mga igsuon pagtrabaho nga matarong. Bisag dili kaayo dato pero dunay dignidad. Bisag dili dato ang inyong mga anak pero dili bulihon tungod kay maayo ang ilang estado, isip, mga pinaeskwela sa matinud-anon nga magiginikanan. Mga igsuon, ang atong paghigugma sa mga kabus, dili lang alang sa atong mga kaigsuunang katawhan nga biktima sa inhustisya. Karon ang kabus usab nga biktima, mao ang atong kinaiyahan. Ang atong kinaiyahan naguba tungod kay naguba ang atong maayo nga kinaiya. The erosion of our mountains is caused by the erosion of our values. Mao nga kinahanglan ibalik nato ang maayo nga mga mata tungod kay adunay duha ka matang sa mata nga mutan-aw sa katilingban, sa realidad o sa atong kinaiyahan. Kanang atong gitawag og economic eye. Nga kung makakita kita og bukid, makita nato kwarta na, minaho na. That is an economic eye. Kung makakita kita og dagko nga mga kahoy, kini kwarta na, pila na ni ka bold feet. Kwarta. Even to the point of destroying the environment and depriving the community, the nation, with sustainable livelihood. Kinahanglan nato ibalik ang maayo nga mga mata sa pagtuo. Not an economic eye, but a contemplative eye. Kanang magtan-aw ta sa kinaiyahan ug makaingon kita, kaayo bagayod sa gibuhat sa Ginoo. Halangdon ang iyang gugma kanato. Pagkaanindot sa iyang mga binuhat. And then we appreciate without destroying it. We appreciate, we enjoy, even without possessing it. That is a contemplative eye. A heart that is free. Ang atong mga kalamidad karon, bunga sa atong pag-abuso o pagtugot nga abusuhan ang atong kinaiyahan. Daghan kaayo mga proyekto, mining activities and operations, housing project
nga wala mo agi sa insakto nga proseso. Walay environmental impact assessment. Walay environmental compliance certificate. Walay social acceptability. Buti pasabot, wala konsultaha og tarong ang mga tao. Wala edukaha ang mga tao. Walay free prior informed consent. Og ang mga papeles, pulos mga binayran. Og ang mga tao nga in charge sa ahensya, mapugos tungod kay adunay tao nga anaa sa usa ka posisyon who is so powerful, dictating those people under him or under her. Suwito ako ni ana, tungod kay mao kana ang issue dito sa Diocese of Tandag sa Surigao del Sur. Taghan mga illegal mining operations, an illegal logging, nahitabo nga walay insakto nga mga papeles. Pero mga igsuon, nagtuo ako nga kung magkahiusa lang ang katawhan, kaya nato ipabarog pagbalik kung unsa ang kahulugan sa hustisya, kung unsa ang kahulugan sa hard work, honest work, integrity, transparency, accountability. O kana sa among kasinatian dito, among napamatud-an. Tungod kay sa dihang nagkahiusa ang simbahan, ang private sectors and other government agencies concerned for the protection of the integrity of the environment. Sa pagkakaroon, aduna nay 5 o 6 ka mga mining companies, operations o mga activities nga among napahunong tungod sa among panaghiusa. Kung magkahiusa ang katawhan, and if the church as an institution will stand against environmental degradation uban sa katawhan sa Dios, you know, we discover that there are so many good people in government, but they cannot stand for the truth, for what they believe in, for good principles, because they are surrounded with corrupt people and they are into corrupt system. Mao nga ang atong panawagan karon, dili lang nga mabilanggo ang mga tao nga corrupt, kundili mabag-o nato ang sistema. Kanang usa ka kultura o sistema nga sayon magbinuotan og lison magbinuang. Sa atong paghimo niini mga igsuon, ang atong ebanghelyo nagpahinumdom kanato, be careful. Kung mosunod ikaw sa regla, sa rule sa atong mahal nga Birhen Maria kanang pagkamatinud-anon sa misyon, be careful because people will hate you. Kabalo ba mo? Nagtuo ba kamo nga malipay ang mga mining company sa akong wali karon? Nagtuo ba kamo nga malipay ang mga tao nga na-involved sa corruption sa gobyerno o mga private sectors, private individuals sa akong wali karon? No. When I was still priest in Cagayan de Oro, I was so active in the drug rehabilitation program. Trabaho nga walay bayad. Ikaw pa mukuot sa imong bulsa para tabangan ang mga drug dependents to recover. Pero unsay akong nadawat? Death threats. Hadlokon ka, patyon ka. That is the price of standing the truth. But Jesus is assuring us, do not be afraid because I will protect you. O ang atong mahal nga inahan, dili mo biya ka nato. Because sa atong kasinatian mga igsuon,
Kung ang usa gani ka anak maglisod, ang una gayong iyang dangpan ang iyang inahan. Ang unang mulaban kaniya. Kung awayon ang iyang anak, kung maglisod ang iyang anak, ang inahan dili makapasagad. Ang amahan dili makapasagad. Mao nga karon, samtang gibati nako ang kaluoy sa akong classmate nga maoy inyong arsobispo dinhi sa Cebu, si Archbishop Abet Uy. Ako siyang suod nga higala, akong classmate sa dihang nagtuon pa kami sa pagkapari o sa among further studies sa Loyola School of Theology sa Manila o sa Roma. Suod kami kaayo. But I know the heart of your Archbishop. Duol siya sa kabus. Mao nga ang una niyang adlaw, mao ang pag-adto sa mga tao nga nalinugan. Wala siya magpahulay, bisag gikapoy siya panahon sa iyang installation. Ang iyang buhay na mano, mao ang pag-adto sa iyang mga anak nga naglisod. Ug human sa earthquake, mibanos kining katalagman nga nagupa sa daghan nga mga kinabuhi ug mga kabalayan. Walay pahulay. He has to work. Mao nga si San Pablo nag-ingon, magtrabaho ka. If you love your family, magtrabaho ka. Kanang pagtrabaho nga tininuod ug dili mamintaha ug manlimbong sa uban. Mao nga ang usa ka politiko, usa ka presidente sa usa ka nasod sa Africa, nag-ingon siya, dili ko gusto nga ang akong panagway inyong ibutang diha sa inyong mga dingding sa opisina. Tungod kay dili ako Dios o dili ako inyong simbahon. Hinunoa, ibutang ang picture sa imong pamilya, ilabi na sa imong mga anak. Mauna ang imong ibutang sa imong opisina, para kung doon na'y mutuktok, aron mangurakot ka, tanawa ang ilang naong if they deserve food, education, and security that is the fruit of corruption. Dan hanggang sakyanan, pero dili ka makagawas, kay giatangan ka sa mga tao. Dako kaayo ang imong TV, pero dili ka mananaw, kay ikaw ang gibiay-biay o gisgutan. What does it profit a person if he or she gains the world, but loses her soul or his soul? Mao nga kita mga igsuon, samtang naningkamot kita, taliwala sa atong kakabos, dili kita mawad-an sa paglaom, because we have a God, the Son of Justice, that never sets. Og nagpasalig siya, nga ang tanan nga nag-abuso sa mga kabos, moabot ang paghukom kanila. O kadtong mga biktima, moabot ang panahon nga sila luwason sa Dios. Uban sa atong mahal nga inahan, nga kanunay nakig-uban kanato diha sa atong mga kalisod, ilabi na diha sa atong kasinatian sa mga inhustisya sa atong katilingban.